conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kung noon, napapasuko sa mga pagsubok, ngayon, iba na. Ivana Alawi po. May tibay ng loob harapin ang mga hamon sa buhay. May tibay ng loob. Tibay, tanduay. Harapin ang mga pagsubok ng may tibay ng loob. Tibay, tanduay. Drink responsibly. Oh, Jeff! Ayoko na! Gusto ko na mawala! Bakit ba? Lahat sila ay kinakaya ko! Alam mo ang HIV, may pag-asa pa yan. Lapit ka sa Panginoon. Mahal na mahal ka niya, Jeff. May mga pagsubok pero wala namang bagay na hindi natin makakaya. Ayoko na! Makinig ka, bro. Mahal ka ng Panginoon. Sari-saring kaguluhan ang bunga ng kaputan. Ngunit ang pag-ibig ay pumapawi sa lahat ng kasalanan. Proverbs 10:12 MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Maayong balita gikan sa Department of Agriculture ug PhilMec. Pag-apply ug apil na sa FCA's Farmers Cooperative Associations ug pwede ka nang makabenepisyo sa programang RCEF Mechanization Program nga naninguhang tabangan ang mga mag-uma nga makadawat og mga makinarya para sa pag-uma. Tungod ni ining mga makinarya, mapaabot nato ang nindot nga kita. Para sa dugang impormasyon, makikiusa sa PhilMec o Facebook page ni ini. Basta RCEF Machinery Distribution sa PhilMec na. Maghaguros ang mag-uuma sa saktong makinarya. Once upon a time, nanay ng Laba Upri, the end. Naapay mo sa kananay ng Laba Upri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang umantya sa daghang labada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang. Palit na! Starbucks, Starbucks, wax. Starbucks, Starbucks, wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks, wax. Kitang na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinawang sa loob. Starbucks, Starbucks, wax. Kitang na to the max, max, max. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Okay, niyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silver Dondoyano Senior alias Benegas. Okay, pasensya mga suki nga tigpaminaw nga pipila ka Domingo wala ko ninyo madungog. Okay. Dili na lang ko mo explain nga no. Okay. Basta akong gisigurado nga tungod kay kinahanglan usab ang atong presensya sa maong oras nga diin magprograma ta nga dili manggod maduha ang atong lawas. Okay. Mao na nga wala ta ka tuman no. Yan itong mga higayuna sa atong oras. Okay. Nagkaroon kay nakalugar man ta, mo padayon ta sa atong kausa no, sa panalipod sa pagtuong Katoliko. Sanglit ang atong tulumanon, giuluhan man og ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Kay atong pagyukbo sa gihapon sa atong station manager dinhi sa maong istasyon, si Most right away station manager na to si Edgar Dagumo, si kasamang Edgar Dagumo,
o uban na sa iyang mga kauban nga kasama po nato mga radio man. Okay, atong pagyukbo o pag-create o maing buntag o usab sa gihapon atong obispo, atong pagyukbo si Most Reverend Sibero Kaermari, uban na sa mga kaparian, dili na lang nangkutog sa tagsaon, no? Kay daghan man sila. Unya, mayon ko mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan kay Domingo man karon. Ug unya mga tinahod nga tigpaminaw, ang katong gisaad nako nga ipadayon tong adlaw ng igpapahulay. Kaya ato man yun yung special ni nga topic. Di dayon nato ni humanon, no? Ato yun yung explain pag-ayo. Kay ang maong issue god, kung dili nato matagaag katinawan, ulutaw man nga kita maoy nisupak sa Katoliko, anong may tungod sa adlaw ipapahulay, unya sila na hinoon nga kung buot na hunaon, tukod lang og tao na ang ilang pundok, kay naamag tay historical evidence, mga references nga dili si Kristo ang gapaon nga sugod ana ilang iglesia, no? Kanang Seventh-day Adventist nagsugod na 1863. Unya gihingusgan lang ng Jewish Sabbath niya kay biblical man pud na. So kung dili nato na matinawan nganong nga karon ang atong Day of Worship Sunday na, dili mo kahibaloon sa wisdom on sa logic ana with references sa Bible o history na magtuog yun nga ang kinaghanan na kita maoy na sa iyo. So unang kinahanglan ni explicar na to na. Okay, lagi sa ato nang giingon, dili tanang changes sa New Testament o sa bag-ong kasabutan, isipon nga paglapas sa sugo. Isipon gali na nga pagtuman. Sama sa niadto nga ang entrance sa kingdom, circumcision, karon ang fulfillment ana sa New Covenant, ang bautismo. Colosas 2:11-12. Kadtong bitin nga tumbaga, nag-iisa ni Moses sa kamingawan, no? Bitin nga tumbaga, no? Larawan sa bitin nga tumbaga, di ba? Numeros 21:4-9. Ang katumanan ana gipasabot sa Ginoo nasa Juan 3:14. Katong giisa ni Moses sa mga bitin, larawan sa bitin. Ang katumanan ana sa bagong kasabutan kadtong pag-isa ni Kristo sa krus. Si Kristo gyud mo'y gapasabot ana, iyan ang gilitok sa Juan 3:14 nga niingon siya nga maingon nga giisa ni Moises sa kamingawan ang bitin nga tumbaga, ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. Isa man na si Kristo na itong pag-isa niya sa krus. Gani ato kinang gihimuag handumanan, no? Kita mga Katoliko kanang atong mga krusipiho. Kay ang atong Ginoo dili gid siya masukuan ng handumanan, kay iya gyud nang giawhag ng handumanan, di ba? Katulang sa balang panihapon katong niingon siya, buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. So mo po na usa sa tumong anong maghimutag krusipiho para paghandom sa bayanihong buhat ni Kristo katong iyang pagtupa sa krus. Ang uban god mangita pa man litra por litra. Okay. Yeah. Kung ingon ana gud ang atong panguna-una litra por litra, sa ato pa murata og nagpugong og mga development progress. Inabang pagtubo sa gingharian. Nga wala ra bagi pundok ron sa tinuhuan nga wala gatubo o galambo. Di ba? Pananglit og sa una wala pa gyud sila mga krusipiho daghan. Nya karon kita naa na nya isipon ba na nga violation tungod kay wala pa na panahon sa mga apostoles karon na nato nahimo. Kung ingon ana nga atong line of thinking, mulutaw nga walay na nakasunod nato tanan kita tanan puros nakasupak kay matag pundok karon na may mga paglambo. Kana lang for example kanang INC, no? Pasayloon lang ako na I hope inyo kumasabtan nganong ako ning i-expose, no? Kung ang INC walay paglambo nga parehas gyud sa pagsugod sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ngano man nga sila ron daghan na mga simbahan, balay alampuanan. Kay panahon sa mga apostoles wala pa sila kaugalingon nilang simbahan. Kadtong temple nga ilang sudlan-sudlan, Jewish temple pa to. Temple to o simbahan to sa karaang hingharian. Tinuhuan sa mga Hudiyo.
Nga gani kung atong tunan ng templos mga Hudiyo na magay larawan po. Di ba? Oh, pasabot na diha sa Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20, no? Ezekiel 41 15 hangtod 20 nga ang templo na ay larawan na ay dagway sa tao, napagali dayan-dayan sa dagway sa usa ka leon. O naong sa tao. O di ba? O, dili noon larawan atong topic. Okay. Ato na nato isigutan pag-ayo sa larawan. O. So, mao na nga maghinaytaan ng pag-judge pa na kung ang Katoliko doon na giusob, tanawon sa nato nga kanang pag-usab katumanan ba na o violation ba na? Si Kristo bitaw, si Kristo, timan-an nato, nga kapag anhi niya, nakita na to ang gibuhat ni Kristo nga gihinay-hinay niya og usab ang unsay mga practices sa pagtuo. Pero wala niya nga magulpi diretso kay gradual man, hinay-hinay ang iyang pag-usap. No? Kana lang, unsaon pag sa ulog ng adlaw igpapahulay o adlaw sa pagsimba. Oh, si Kristo wala na mo musunod atong kinaraan nga baling istrikto kaayo, di ba? Bisan gani ka ng paglungag. Okay, paghaling og kalayo sa anong ipapahulay, violation na sakpang kana na batuon ka hangtod pamatay. O kanang sugo pod nga ayaw panapaw. Ang babae lang nga kanang makit-an nga nanapaw o nailhan siya nga mananapaw, masakpa na, batuon yun hangtod pamatay. Pag-abot ni Kristo, iyang gihinay-hinay o usab. Nganong hinay-hinayon niya nag-usab ang angay usabon. Timan niya ang angay usabon. Kay sa tagna ni Jeremias sa Kapitulo 31, tudling 31 hangtod 32, nga ang Diyos sa langit maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Ug timan ana do mga tinahod nga tingpaminaw, sa diyang si Kristo naghinay-hinay nagpang-usab sa angay usabon, giakusahan siyang galapas balaod. Di ba? Imbis pagtuman ang gihimo ni Kristo, giakusahan na may hinuon siyang naglapas sa balaod. No? Si Kristo igo lang gatuman sa tagna nga ang bagong kasabutan lahi mo nang gihinay-hinay niya og usab ang angay usabon. Pero ang dili lang yun usabon ni Kristo og maora po'y karon wala usabas mga pare kanang moralo. O kanang ayaw pagpatay, ayaw pangawat. Okay, common man gud nga balaod. Pero kanang balaod gali nature niya disciplinary, ceremonial o pwede nang usabon by the authority of the church kanang gitawag og binding and loosing. Oh, unang gitagaan ana personal yun, usa ra ka tawo. Sa Mateo 16:19 ang prime minister sa iglesia, ang gihimong representative ni Kristo si Pedro, na sa Mateo 16:19 katong giingnan niya si Pedro, ihatag ko kanang imo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot mo bitaw nga kanang atong mga council binding na sa langit ug unsa mga desisyon diha. Kasi Kristo nagpasalig, nag-ingon ana sa ngadto ni Pedro, una natong Santo Papa, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang imong itugot kanus man nila buhaton nga authority. Kanang mayon gitag hinugbong simbahan sa mga council. Pareha sa atong Council of Jerusalem, diin dunay mga issue ato, mga debate sa pagtulunan kay wa magparehas og sabot ga debate sila. Unya si Pedro mo ni bungat og final statement. Di ba? Kay siya magiingon man diya sa buhat 15 nga human sa taas ka iyong lantugi, si Pedro mitindog og ni bungat og mga pulong ug wa gyud misupa. Mura bag kanang Supreme Court baga mag-session. Then debate diha mga justices, tak. Ang katapusang musulti ang Chief Justice. Ang final decision, ang istorya, Chief Justice. So, mo gitong Council of Jerusalem. Human sa taas ka nagtugi, tindog si Pedro, tirada. Wa gyud misupak kay siya may final, siya may leader, siya gyud gitugyanan sa keys of the kingdom. Unya, sa Mateo 18:18 po, naagi kauban si Pedro. Oh. Ubang mga apostoles gikuyugan siya. Giingnan na po sila. Giingnan sila sa Ginoo. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So haom yun katong Council of Jerusalem kay hugpong man yun sila. Kay si Kristo ang pun mag-inusara sa pagdumala sa iglesia. Kaya ang pagdumala gud sa mga apostoles, mga tinahod nga tigpaminaw, ato nang mapakasama o mapanag-ing sa
kanang grupo sa mga sa atong mga justices gali sa Supreme Court, kanang Supreme Court kani gitibuok og mga justices ug naay usa ka chief justice. So sila man ay final arbiter kung maghisgot ang mga balaod nato, di ba? Oh, so ingon na pod ang mga apostoles. Si Pedro, then sa Mateo 18:18, giklaro yung nasa kauban. So konkreto yung example kanang ang konkreto example anang grupo sa mga apostoles pinanguluhan ni Pedro kanang Supreme Court nato. Nya, ano ra bang Supreme Court nato? Final arbiter ron ato na, di ba? Kung dunay mga desisyon sa lower courts, regional trial courts. Okay. Now, og mo kisi-kisi ang kaatbangan na pildi sa maong case dito sa lower court, mo pasaka og ipasaka na dito sa Supreme Court kaya ang Supreme Court final lang iyang desisyon. Di ba? Oh, so yun na kay yun na man ang nasa Biblia. Oh, President Council of Jerusalem nganong binding to. Oh, gani katong Council of Jerusalem doon na sila giusab dito. Di ba? Unya binding sa langit. Oh, nga di na kinahanglan nga tulion jud ang magpasakop sa kingharian. Nya dawaton na ang mga hintil. O sa karaan di man dawaton. Umuna example nga ang council gani kung dunay pang-usbon binding na sa langit. Ha? Gawas sa muralo kung usbon na dili man po na usbon ang mga muralo. Kanang ayaw pangawat, ayaw panulis, ayaw panapa. Wala man nagiusab po sa daghang mga councils katoliko, wala na gipang-usab. Katurang nature sa balaod, seremonyal, ako namang guning na iskutan nga kanang sabat ko double element, double essence. One is moral, one is ceremonial. Ang ceremonial ray giusab sa Katoliko ang pagpatunong unsa nga adlaw. Kay gahisgot namang guglaing adlaw sa pahulay ang Biblia diri sa New Testament nasa Hebrehanon 4:8. 4:8. Nga laing na kunong adlaw nya kanang laing adlaw nya wa mo gud giklaro sa Biblia na ang mga referensyang Katoliko nga kutluon sa atong mga higalang Adventist labi na kanang ilang mga debater kutluon nila nga ang pare ekonomi angkon nga wa gi mabasa sa Biblia nga gibalhin ni Kristo o sa Dios ng adlaw ipapahulay gikan Sabado ngadto sa Domingo tinuod bitaw. Wala bitaw litra por litra nga mabasa na pero naay masabot nga ang maong pagbalhin binding sa langit agi anang authority niya to bind and loose. Tagaan mo na akong example nga naay wala sa Biblia nga gihukman sa council nga Katoliko unya tanan mga sa dili Katoliko karon ni dawat unsa man kining canon of scripture, kining paghukom pilay New Testament, paghukom pilay Old Testament. Di lang sa ta maghisgot atong Old Testament kay ang hukom sa Katoliko di ila tuhuan nga 46 ang Old Testament kaya ang ilang gusto katuramang 39. Oh. So dili ta maghisgot ana kay sungi man ta anang Old Testament pilay uhap. Gani kanang pag ingon nga 39 ba o 46 wa man asunod sa Biblia. Di ba? Mabasa magud sunod sa Biblia nga nag-ingon ang mga apostoles nga ang Old Testament ha 46 ra or 39 ra. Asa man ato mahibaw-an diha nasa awahin na mga obispo na nato, awahin mga Kristiyano na. Nya, kining New Testament, kinsa may nag-decide nga 27 books lang ang New Testament. Gihimo ba na sa Council of Jerusalem sa mga apostoles? Wala pa. Wala pa canonized set of scripture sa ilang panahon, especially kanang New Testament. Kay gihinay-hinay pa nagpanulat, gi-decide na niadtong Council of Hippo 381 AD. Sa Council of Rome, then ang gi-recognize kit pag-ayo katunang Council of nalimot ko. Hippo o Council of Hippo 393 AD. Then gidasunan po na sa Council of Carthage 397 no kung ako masayo o 397 AD nga ang New Testament 27 books lang ang opisyal. Gihimo ba na sa mga apostoles sa ilang panahon? Wala. Nga nganong nituo man taan na karon kung dili mo mutuo og council nga Katoliko nganong nituo man mo nga 27 books lang ang New Testament. Kinsa may ga-judge ana? Mga obispong Katoliko. Pinagi council. So sigurado gyud ko nga kining gipang-usab sa Katoliko ang mga sugo ra pod ning pwedeng usabon. Unya ang pag-usab dili isipon nga paglapas sa balaod, pagtuman. Katong sa Mateo
5:17 nga niingon nga wala mo ni Kristo aron paguba sa balaod. Tinuod bitaw. Pero ang balaod god duha ka set. Ang general nga pagbahin sa balaod, Old Testament o New Testament. Ang Old Testament kinahanglan tumanon na sa iyang termino. Kunya gipasabot man na ni Pablo nga kanang Old Covenant o kasabutan, na ang kasabutan gitapos ni Kristo na sa krus sa krus sa katong mabasa nato sa Colosas 2:14 hangtod 17. Na ako ni mga kasuguan kay gitapos ni Kristo. O ang Old Covenant. So kay gitapos to na po'y bag-o. So kay na may bag-o kay ilisan gud ang pagkapari. No, ayon yung kalimti kanang Hebrehanon City 12, ilisan ang pagkapari, ilisan sa magbalaod. Na kung may mausab nganong giingon na naman pagistorya diha ng writer sa Book of Hebrews. O kini mga igsoon, bantayan ninyo ha, ayo hunahunaan ninyo. Unsang grupuha sa mga tao ang nag-accuse ni Kristo nga galapa sa balaod? Sa dihang dunay siya gihinay-hinay o usab. Dominguista o Sabadista? Okay. Basahan ninyo ang Biblia. Kinsa o unsang matanga sa mga tao ang nag-akusar ni Kristo nga galapa sa balaod sa dihang hinay-hinay niyang gipang-usab ang angay usabon? Kinsa man, Dominguista o Sabadista? Dili ning Sabadista karon ha kay 1863 man sila nagsugod. Sabadista, klaro mga igsoon, pero katong Sabadista nga mga Hudiyo sa una, panahon ni Kristo. Giakusahan nila sa Kristong galapas kunos balaod. Pero ang katikisem nag-explicar wala. Iingon pagali ang katikisem na itong libro, Jesus never fails to respect the holiness of this day. Ining Sabat. Kasi Kristo mo'y naghatag og gustong kahulugan noon sa ng Sabat. Wa mag-ingon si Kristo nga dili ni pwede na ito ibalance Domingo. Gani ang technical term yun sa Christianity anang Lord's Day nga Sunday, dili Sabat ang tawag. Although ang application maura kay day of worship man. Ang technical term yun sa mga Christians, sa early Christians, anang Sunday, gitawag nila nag Lord's Day. O kanang sa pinadayag uno, just Lord's Day niya sa itong translation sa Biblia, Living Bible po sa 1 Corinto 16:2. Ang Domingo mao na gitawag og Lord's Day. So muna technical term. So kung dunay mo ingon nga giusab ba sa Katoliko ang Sabat. Now, technically gyud wala giusab ang Sabat. Kay karon nagpermanente gyud ang Sabat sa mga Hudiyo Sabado. Diba? Ang giusab sa Katoliko ang iyang ceremonial essence. Okay, pwede man ang usabon. So mao na. Ang iyang pag-usab katumanan sa Sabat, fulfillment of the Sabat nasa katekisem. Nga ang moral essence sa balaod nga naa gyud day of worship, 7th day after 6 days works. Sugod tag Lunes, una mo takdo ng ikapito Sunday. So igo gyapon sa moral law kung ayo ko na tug sabot. Di pa kay ko ka-explain og ayo ninyo aning ganing anong na 7th day or first day ingon na. So ang ako sang gihatag ninyo ang logic nga ang pag-usab sa Katoliko ana fulfillment of the law. Di ba? So timanin ninyo ha, ang gaakusar ni Kristo nga galapa sa balaod sa dihang duna siya gihinay-hinay pag-usab, giakusahan siyang galapa sa balaod, grupo sa mga tao Sabadista. Dili ning Sabadista karon ha kay 1863 na sila gasugod. Kadtong Sabadista panahon ni Kristo. Mao po ni ron sa dihang ang mga obispo nga sumusunod sa mga apostoles ilang finally o dogmatically change na niadtong Council of Laodicea 363 AD. Oh, 363 AD. Oh. Ang mga Sabadista po karong modern Sabadista na ila pong giakusahan nga nagsupa kuno sa balaod tong Council of Laodicea. Di pa malandong kuno mo ana. Ganong naparehas mo po na. Mga Sabadista gihapon pero modern Sabadista na ang nag-akusar sa Council of Laodicea sa dihang gidogmatically change yun ang day of worship from the Jewish Sabbath nga Saturday to Sunday adlaw sa pagkabanhaw.
363 AD ang dogmatic change ana. Pero wala na magpasabot nga ang pagbantay ang nagasugod atong 363 kay wala pa gani napes Biblia gali nga naay mabasa galing gatigom og Domingo. Tuloy pagkamatay ni Kristo gatigom mga apostol sulod atos lawak o pa sila simbahan ato, di ba? Oh. Then ni sulod si Kristo o Sunday Domingo man to pagkabanhaw ni Kristo. Then the following Sunday si Kristo nagpakita na pod na gyapon nagkatigom sila sulod sa lawak gyapon. Domingo. Oh. Pero ang dogmatic yun change ana, Council of Laodicea 363. Nganong binding tong Council of Laodicea? Tungod kay dunay authority ang maong council, just like Council of Jerusalem. Itong dunay sila giusab binding sa langit, pero katulang Council of Jerusalem wala nila gihurot og usab dito. Naay gipabili nila nga disciplinary rule nga ilang giapel tong Jewish custom nga dili mo kaog dugo. Muna nga ang iglesia og saksi niyo ba, di sila mong kaugdugo. Pero sila kahibalo nga ang mga later authority, pwede mo abrogate ana by the authority nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan kana ang inyong idili syuta idili sa langit ang inyong itugot. Kana agong gahuma, dili na mahuptan suli o mga apostol lang. Ang ilang gahom, ilang authority mapasa kung kinsay mosunod nila. Sama nga ang gahom ni Presidente Aquino matransfer na ni Duterte. Di ba? So, kung siya usabon ni Duterte, pwede na. Na ano yung mga luha na, kung kano sana mo binding. Di ba? Oh, ang inyong idili sa langit, ang inyong itugot. So, ang pag-usap sa Katoliko, kay naan man ay authority. So, kung dili ta musunod, ana, kita may wa musunod sa Biblia. Naapag yun na sa gospel. Di ba? Kanang Mateo, naaman na sa gospel. Gitagaan o gahom ang iglesia sa pagdili o pagtugot. So, unsay i-abrogate pras anang dili pagkaon og dugo sa Council of Florence, ilan ang giwala na mga balaod tungod kay Christian nila tanan. Kay kan agong dili pagkaon og dugo, Jewish man na. Sa Christianity, sa gospel, wa magtudlo sa Kristo ana. Iya gani pagkaon yang dugo na San Juan 6. Wa na ko ikong panahon kay napakoy laing lakaw po alas 8, so dili ra ko taman. Okay, mga igsoon, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María. Tak RMN. Mga bagong makinarya ug teknolohiya sa pagkuma. Mao ka na ang hatod sa programang Radyo Eskwela. Labawng ani sa saktong makinarya. Kada Miyerkules ug Sabado alas 5:30 sa buntag. Tutok na. Kauban ang inyong mga radyoman. Dinhi lang sa RMN. Kauban ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMex sa Department of Agriculture. Maghaguros ang mag-uuma sa saktong makinarya.